Hi kayo guys, ni ana sa atong place sa kitchen. So today, nag-prepare mi karon diri og for lunch. Today is March 2, 2021. So ang atong menu today is mechado. Almajoy mechado. Yes. Mausad ni ang ala Raquel tinulang isda. Amo pang gipabukalan guys. Oh, bukal-bukal na. So gibutang na diri ang isda kilo. Nana. Okay. Luto na ni guys. Okay. Kamay na sabaw. Ano ni ang atong mechado. So luto na guys. Nato nang palungon ang kalayo sa gugma. So na kay Kuya Bano nga gitangtangan na og mga liso, ako ni i-shake para sa refreshing after lunch. Kaya mao ni paborito namong tanan diri. Guys, ito na ni ibutang. Ayun. Sugar. Ito nga. Tangan pang tubig gamay. Oh, let it call. Diapay atong dinungag nga kamote pangdagdag sa rice. Nagmaupay pagbukal-bukal. Okay. Aron kung kuwangan og rice na ay dagdag kamote. Di pa ta magpalabi og rice. So pangdagdag kamote na lamang. Ready na na, Kir? Ready na. Ready na na sa kanang dito sa round table. Oh, hilak gilagi na si Dugi, oy. Ug nay mga activity diri ang hilak-hilak pud siya. So ang among rice, guys, gibutangan sa niya og kamote para mo tamis-tamis ang iyang kanon ang guys. Okay guys, mga una ta guys. So ready na ang atong panudto. So ni ana ang atong cold na guyabano shake. Oh, mao ni siya. Guyabano shake. Ready na ang atong refreshing after lunch. So na ang atong kamote, color orange. Orange. Pero nga amin si busog sa tunga. Kuyawa nga kamote na busog sa tunga. Karon ba kung kamote nga na busog sa tunga. No? Orange. Imagine guys, ang among kamote orange mo lang among plato. Okay, so natay kainito. Thank you sa sponsor sa mga ubang food din ha. Thank you very lamig kaayo ang brand. Kakaon ako, lamig kaayo. Thank you sa sponsor sa brand. Kaon ta. Let's mukbang. Ang akong banawa ang abot. Nagmulaon na namin diri kaon kay durag gutom na. Dining unay sa kusina, gutom mo naman unay. Mukhang barong pagad ko. Yung barong. Kung sa may akong isudaan. Ang say akong isudaan. Kaon ko ko. Akong mechado. Kauntan next today. Check out me. Sige na kauna dili. Mas tubad ka dyan. Wala ka gutom ha? Yan naman, nasa manay mo dito. Bread? 5 ka slice? Lamig lang. Mau din ang 5 ka slice. Lamig lagi. Hey, Louis, man. Ay, kuya, mga angka.
you alright, man? Ini okay. Ha? Ano kuya? Si Cody ang katawa. Okay guys, thank you for watching. Okay guys, thank you for watching for my videos. I'm Angela. See you on my next video. Bye bye.